Good day mga kaninyos. Today's video, sa pagpatulan ninyo, dali, sa ulugon ta, ang linggo, sa pag-update sa Semana Santa. Ang Bendita Lukay. Kung sa plano, bibitahan na siya, kung sa ikahulugan na ni sa atong Kristyanismo. Let's go! Matag tuig, minilyon natong mga Kristiyano sa tibuok kalibutan magselebrar sa Bendita Lukay o Palm Sunday. Kasagaran sa atong mga Christian rites, ang Bendita Lukay kay iselebrar pinaagi sa pagbendisyon sa lukay nga ginapurma og cross. Mutambong dayon sa mga seremonya sa simbahan, magdala sa ilang mga kaugalingon nga mga lukay para kini ilang pabinditahan sa pare. Kay lagi, ang tradisyonal natong mga Pilipino Christians nga inig mahuman na kini mabinditahan, ato dayon kining ibutang sa pultahan sa atong balay, sa atong altar, o di baka sa Biblia. Kay nagsimbolo man kini, isip atong gidawat o gipasulod si Hesukristo sa atong panimalay. Apan, unsa may relevance aning Bendita Lukay ug unsay sinugdanan niini? Atong paminawon si Reverend Father Eugene de la Corte, Parish Priest sa San Pedro Calungsod Parish, Pulangbato. Karong Domingo gitawag nato kini Palm Sunday o Domingo sa Lukay. Karon sa atong gisaulog ubalik ang mahimayahong pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Di nagkatawhan naglatad og mga lukay sa dalan nga gigian sa Ginoo. Na makapangutana ta mga igsuon nganong palma man o nganong lukay man ang giwarawara o gilatad no sa mga Hudiyo. Kung moadto ka sa Israel, kasagaran nato makita nga kahoy nga dagko og tag-as mao man ang mga palmas. Ang mga palmas nagpakita kini og kusog, kalig-on o paglahutay. Tungod niana sa karaang kultura sa mga Hudiyo, ang mga palmas giisip nga usa ka simbolo sa kadaugan o kalipay. Remember magkaigsunan ang mga Hudiyo, ang mga Israelita, nagpaabot sila sa katumanan sa gisaad kanila sa Dios nga magpadala kini og usa ka manluwas nga mubuntog sa ilang mga kaaway. Ug ilang nakita no diha ni Kristo nga usa ka potensyal nga political leader nga mopukan sa mga Romano nga ilang mga kaaway. Busa ang ilang pagwarawara no sa mga palma, sa lukay, mo'y usa ka paagi aron ang mga tao makaila kaniya nga Mesiya nga ilang gipaabot sa dugay nga panahon. Ang ilang pagsinggit husana sa kaytasan no nagpasabot luwasa kami no kay nagpaabot lagi sila sa ilahang manluluwas. Sa ulugon ta ang Semana Santa karong tuiga sa paglitok sa pulong nga husana ngadto kay Hesus para ipakita ta ang pagtidugma ug pagsalig kaniya. Adios mga kaninyos.